Isa sa mga butang na hitabo dinini, although ang tao nakasala, but still ang Ginoo nakig-communicate gapon sila ha. And number 2 sa verse 8 gihapon, bisa nakasala ang tao o sa ilang pagpakasala, nawala dinhi ang wisdom ni Adam ug ni Eve. Nagtahi sila og dahon, ingon pa sila, nanago sila sa Ginoo. Before si Adan ug si Eva nakasala, kay balo si Adan nga dili sila makatago sa Ginoo. Walay makatago sa Ginoo. He is omnipresent. Present siya everywhere. Dili gyud ka makatago sa Ginoo. Pero kini nga timing sa Lord, nadungog man namo imong tingog Ginoo, pero nagtago mi. Unang nawala dinhi ang wisdom ni Adam ug ni Eve. Nakorrupt ilahang wisdom. Now, tagahan ta mong illustration, ako ni ginabalik-balik nyo sa una pa. What if mugawas kog balay, ingon ko, okay, maadto kog palengke or merkado. Upalit ko og bugas. Pagawas na ko sa balay, na-slide ko. Pagka-slide na ko, naparok akong ulo, and then nakalimot na ko unsay akong buhaton. Nibarog ko, ningon ko, na ako'y gustong paliton. Pero naglibog ko unsay akong paliton. Basta nako'y gustong paliton. Ang nitabo nako, nakorrupt ako ang knowledge, akong memories. Nako'y gusto pero wa ko kabalo unsa o kinsa ko muadto. Ingon ana ang nahitabo ni Adam ug ni Eve. Before ang sin, before sila na fall sa sin, kay balo sila ang God is powerful. God is justice, holy, omnipresent, all-powerful. Pero sa dihang nakasala sila, nakalimot na sila, dili sila makatago sa Ginoo. Sa panahon pa sa una nga magasimba pa sila bato, magsimba sila adlaw, magluhod-luhod sila sa bukid, sa kahoy. Ngano man na siya? Wala pa may nagtudlo nila, ana nga time. Pero ang tao bisag wala pa sila nakadungog sa Bible, na ay inner voice ang tao nga mag-ingon sila na ay God. Na kay dapat i-worship, na kay dapat simbahon. Pero dili lang sila ka hibalog yun, kinsa ang God. Basta na ay inner voice nila nga nag-ingon, there is God. Dapat imo siyang sumbahon, superior siya kaysa tao. Yes, na knowledge ang tao about God, conscious siya about God, what is right and wrong, pero wala lay idea ang tao kinsa ang God ug unsaon siya pag-worship, kay nakorrupt ang tao yung knowledge kinsa ang God tungod sa sin. And mo na status actually sa mga tao nga wala pa kay Jesus Christ. Gidescribe nako unsa kadautan ang atuang kalibutan ug makasabot ta nganong ang mga tao diha sa prisuhan, sulod gawas lang. Nganong every night, inig-on nimo sa TV, halos crime, murder, violence ang sulod sa ato ang mga balita. Nganong halos ingon ana, nganong grabe naka-worse ang ubang nasod. Tungod na siya sa realidad sa sala.